Kung matulog ni Rasyo sa ato unyang pagminyo, ikaw inday dilig yun mahago. Kay ikaw ako mang bangga o panagsarapon mo ang imo unyang trabaho. Ang laba mang lukog mang liliw ang ulang unyang matulog ka. Sige, sige. Patay. Patay. Way labot ka ng tunga. Kay puso naman ka na. Di ay namas ko mga bay. Mama, wala na iko'y labot. Oh, absent ito. Puno ang maasa. Sayaw, ikaw tagsayaw. Kay ako buutan man gayon kung matulog. Dali, sayaw, sayaw. Kay ako buutan man gayon kung matulog. Yahoo! Pagkanindot. Wanay, unsa man na kada kanta pila man. Kamu lang iko rin. Ah, sige kanta usa pa be. Kulkuga, kulkuga. Kulkuga lain. Sige, dala sayaw. Dala sayaw. Sayaw Jill. Oh, dera. Sige, kulkuga ang imuha. Sige na, hala kulkuga. Kanang imong ilungan alisa. Wapay lungag, murag hubad. Kung dili mo ka ni kulkugon, ang nag-uod sa imong ilong. Maglisod ka sa paginhawa. Kaysa kung mo itaw nag-uod na. Kasagaran sa Pilipinas. Ilang ilong, mura o palwa. Dunay uban, Oh, mura lagi. o sara. Hala, limsa halo-halo nalimtan. Ah, manoy. Ang ilong sa Amerikano. Tungod sa kanta kulkuga. Ang halo-halo na sir mga bay. Ang ilong sa mga Ano bay? Espanyol. Mga followers na kunindo ah. Mura o bitong. Oh. Ang ilong sa mga bitong. Oh. Pagkalagom, mura o bukong. Ang ilong sa ako. Sayawi, Jill. Mura tuli nga kita mati. Lain na makawid man tas tong ilong ani oy. Ilang ilong i-plastic surgery. Alaon ilang mga pobre. Daghan maigo ani. Ilang ilong pitulas alamre. Patay na. Ang ilong sa mga bitkom. Pagkalagom, mura o bukong. Ang ilong sa akong Paris. Daw tuli nga kita mati. Sige kulpuga ang imuha. Sige, Sayawi, sayawi. alam kulpuga. Oh. Kanang imong ilong na Sayawi. isa. Wapay lungag, mura o bukag. Kung dili mo ka di kulpugon, ang nag-uod sa imong ilong. Maglisod ka sa paginhawa, kaysa kung mo intaw nag-uod na. Agay diri tanaw sa diri. Aha. Mag-YouTube mo kuya or Facebook? Nami YouTube, Facebook? Kami? Ah? Ayun lang oy. Ha? Ngano man? Mahadlok mo sa inyong mga asawa? Oh, mga asawa sa dene. Ulitaw kami. Ah, ulitaw pa? Aga pa taon. Ulitaw kay nasigawas mas balay. Ayun. Ah, sige. Dili lang. Ayun. Ngano man? Sikat na ko, sikat na kayo tanan. Ah. Sikat sa poy ba? Di ba? Pakatawa ra mo guna yung mga kanta. Ah, pakatawa. Ah, sige, sige. Una to kanta lain? Ha? Una kanta? Sige po ni. Okay. So by dos compañeros. Oh, nay. Nay ko ano, nay request oh. Ah, birthday din mo ba? Happy birthday ba? Singan mo ba? Chubby sa kong kuan, Facebook. Facebook. Ah, Chubby. Sige, hello sa inyong mga kamag-anak di oh. Happy birthday. Inyo hapon. Birthdays to come. Kanindot. Ah. Adlaw. Dara ba? Tanawa lang ni ninyo. Dari ra sa ako. Ihuna-huna ko ikaw. Happy birthday, akong mahal. Yehey! Pag kanindot silang kanta sa birthday oy. Ay kagasal. Da. Bera he. Hatagan ka. Ano na kami? Sa kalipay, buhay katapusan. Oh. Birthday party
Alright. O, na may cake noon. Halo-halo. Birthday card. Huwag niya pang hinauton ko na lang. Daoy kanindot po, daoy manindog man pud tong balahibo. Ayun ka. Kanu. Hilak na karon. Kali. Makali. Mag-awit makasayaw man ka tag-apil. everybody. Sayaw. Awit kuntang happy birthday. Happy birthday sa nag-birthday. Yuhu. Busog ka ba pare? Bustikit mo. Wa pa. Mao ka na birthday party. Happy birthday to you. How old are you? Secret. Secret. Happy birthday to you. Secret lagi. Happy birthday. Happy birthday sa nag-birthday. Ah. Happy birthday. Sa'yo ang Inuman. sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y malasing niyo kami. Ah, watay kulapo ron. Hutag kulapo. Hutag kulapo. Bawal kay mapay pag kumay eleksyon. Ayaw mo ano. Oh, ayaw gi mo lagi. Nya kay wa may kinamangan, way kulapo. Nya happy birthday day bay. Nya basin na mo yung mga kamag-anak o FW sa laing nasod. Oh. Pwede sad mo mag-hi nila oh. Sige, oh, hi. Sa imuhang mga FW, ay sa imuhang mga higala. Okay. Balintihan. Sige na. Wa mo kayo sa Amerika. Nakay uyuan gisingan. Ano kayo sa Cordoba naman ko? Cordoba. Ah, Amerika Cordoba Street. Oh, unsa man ni? Amerika, Cordoba City. Ah, Dubai. Oh, Dubai. Ah, hello siya. Masinday ka makalantaw siya Nami ni. sa Qatar karon na. Qatar Mandos. Oh, Dubai. Na Dubai daw. Basta Oh, Dubai sa Masyang. Ah, Oh. ah, sige, sige. Happy birthday! Nanindot kay ang birthday kay Naini Duyog, duha ka kuan, gitarista. Doa ka dos agodos. Dos agudas, mga Mago magali. lang, mago kung makaigo. Oh, magalingaw. Magalingaw kayo ang mga kanta. Mago mi basta makaigo. Agay! Di ba na kababay, dili maligo. Ah, Mago gid mi duha. ay, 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 ay. Amay Cordoba, mga bayo, daghan tauro, no? Oh, daghan nakapisto di ay. So, diya silang kuya, taga-gitar ba? Diya mong pisto, mga bay. Eh, Maris, dami sa ikapitong poste, kanila timandan ninyo, kanila mga poste. Kanila mga poste, ikapito, may nadire mong pisto. So, absent among tapat karon. Tama ni dito. Tama ni dito, mga kuan, mga pwesto diri. Kompleto diri, mga snacks, panihapon, and everything, halo-halo. Tama dito sa tumoy. Ay mami, wala ko man sao. Original man ang gida. Ah. Cakes mo diha, mga gwapa. Dapat sa Dubai. Hi sa diha, bi. Hi, ate. Katugon man ka, ate. Hi, beautiful's birthday. Woohoo! This is my beautiful day. When Sige. you say that you love me. Yuhu! Oh, my. It's a beautiful day. Night naman, gabi naman. Happy Oh. birthday. I love you. Nge! Why Bisuya? Why di mano? Bayad na mo. Asa lingawa. Di mo sayon. I love you na, may bayan. 14303. Patro. Oh, tatro. Shout out, shout out. Shout out. Oh, Askang lingawan ninyo, no? Digin mo matiguwag sa'yo ni Ine. Ini inyong kalaki. katay. Ngantay, bay, kantay, bay. Birahi, bay, birahi, bay. Birahi, bay. Sumayaw. Kalubay sa iyong lawa. Yahoo! Da. Pwede na. Oh, pwede. Sayo, bay. Kalingaw, ay. Askang lingawa si mong birthday, bay. Yahoo! Sayo na, Chab. Sayo, sayawi, dili, bay. Sayawi. Ay, sayo na, Chab. Sayawi.
Daghan na, birahi. Oh, birthday niya. Ah. Sayawit ya. Sayawin yung duha. Idok tapagan, isaring mga sili, isaring mga kamot. Yuhu! Na kung tsatsa ang lugar, isayaw na tsabi. Mayamon panguroy-oroy, Right. may pagkat balik-atian, Oh. kapatuat-tuwa. Alam ni kahit birahi tsahtsahi, kay Birahi tsahtsahi. wala nang puting ni. Birahi si Chami. Basi putok sing-sini, alapi kahit birahi tsahtsahi. Kuda-kudahi, kay basi paharapan iskopirne, sumbayaw si puwerte. Ah. Kay basi paharapan iskopirne, sumbayaw si puwerte. Salamat. Happy birthday. Happy birthday. Bayad na. Bayan na. Kantay sa lagkaw di ako. Kabaw mo na lagkaw? Lagkaw? Oh. Okay, this song entitled Lagkaw. Bisaya ha? Oh, sige, Bisaya version. Sige ka na. Ito na birthday. Oh, sige, para sa nag-birthday, dedicate na to. Sabi, dinikitis ba sabi? Ah, dedicate ni Chubby. Ako midua, Da, wapagay kitang na daw. Bisan sa dugay nga mga adlaw. Abi ko nagguba na, unya na tunas o nawala na. da. Nagpabilin Sa gihapon, ang buhing saksi sa gugmata. Dito mataho ang atong tugma nga gibalaan natong duha. ang lagaw ay handumanan sa gugmang ipanumpatan. Pili na to, hikalimtan. Katong himayang atang isawan. Atong namuna Unang kalipay, hilabihan. Kintal, o babay, Oh, nagpupumulawan kang masika. oh. Apan bildo ka rin mahait na makasabad sa akin kasing-kasing. Hala ka diha. O sa babay, Oh. pagpili. Saman. Kaya kutilyo ka mong tapos sa imong kinabuhi. O kiling ako, may musampong sa imong ihi. Naway. Tao ang Atong gugma, nagibalaan, natong duha. Alagaw ay handumanan. sa kugmang ipanumpata. Pili na to, hikalimtan. Katong himayang. atong gisawan kay dito atong namuna Ang hinagkanay hinatong duha. Kay dito atong namugna ang hinagkanay Inyong duha. natong lima. Bayad na. Mga kuan ni sila mga bayde no mga kansani kaning mangharanahay ni sila kun ay mangaon ba nya. Depende ra nimo sa kinasing-kasing kung pila inyong ihatag sa iya ha. Sa minimum sa kalibo, minimum. Minimum sa kalibo. Dakuan na dag minimum ro no. Minimum sa kay usakay kanit ka. Oh. Kinano 50 yung city. Oh, dayon. Oh, city, minimum city. Oh. Utang mil, city mil. Ah. Singi kitrista mi, yung sista. Oh. Usakay pa. Una sa libo na mo. Sa libo ra ko na sa libo. Uwan di ini Ito pa mo na mga bay bibo kay di kuduban no gumakangkaon mo dire. Mandol ni silang kuya. Isa lang mi. Oh, mga noon ni silang bay no. Singan sa inyong grupo. At dos na balos-los. Dos tambalos-los kuno na sila. So, manol ni sila mangharana pwede sa mo request sila no. Kaya kay nila so lingaw kayo. Good vibes lang ta mga bay. So di nila mikot na og happy birthday aning nangaon no. Daghang salamat. Oh, mga followers ng kundi sila nang lahag ni sila para makita nang ako ang kaanyag charot-charot. So, mato. Daghang salamat niyong tanan. Oh, happy birthday. Bye-bye.